Gikabalakan karon sa Department of Health ang posibilidad nga mosaka ang kaso sa mga mabiktima sa pabuto tungod sa kahigwa sa mga tao human natanggong sa duha ka tuig nga pandemya. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Sumali Direktor Jaime Bernada sa Department of Health Region 7 nga target unta nila nga zero firecracker related incident sa Pasko ug bagong tuig. Apan mausab niini ipadaplin ang posibilidad nga mudaghan ang mga mabiktima sa pabuto sa Pasko ug bagong tuig. Kini tungod kay excited naman ang mga tao nga magsaulog sanglit na balik naman sa naandan nga puno sa udyaka sa Pasko ug bagong tuig human natanggong gumikan sa pandemya. Sa tuig 2021, nakatala ang Central Visayas og 24 ka mga firecracker-related incidents apan dili mga grabe. Na kung mahimo, dili kita mo kapot og firecracker, dili kita mo pabuto og firecracker. Mugamit ta sa lain-lain nga pamaagi sa pagpasadya sa atong Pasko ug sa atong New Year. So kanang gihingon nila og legal og illegal, pareho ra gyapon na makasamad gyapon na sa atong tudlo. Gawas sa pabuto, may pahimangno ang DOH sa saktong pagpangandam sa pagkaon aron dili madaot nga mosangput unya sa food poison. Labaw sa tanan ang paghinay-hinay sa mga pagkaong puno sa mantika, parat ug ubang dili makaayos panglawas. It has to be prepared properly, it has to be cooked properly, and ato gyud permiti man-an when we go buy food or any food for that matter is to check the label. So i-check na to ang expiry date. Apil sa gipahinomdom sa DOH nga motuman gihapon sa mga health protocols. Sugod sa Disyembre 16 hangtod sa Enero 5, ipaubos sa Code White ang mga healthcare facilities sa rehiyon. Put something Code White alert, so this would place all health facilities down to the local government units sa atong rural health units to prepare for any possible nga mga emergency. Samtang dili man pinugsanay apan gikinahanglang panalipdan gihapon ang kaugalingon ug ang pamilya pinaagi sa pagmas sa mga dapit nga daghang mga tawo sama na lang sumaabot nga misa de Gallo. Kung makita sad mo og symptomatic nga nag-ubo og nag-sip-on, inyo sang hunghungan nga pauli in town mo sa inyong mga balay, magtago sa mo sa inyong mga balay kay aron dili mo manakod. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.